Surprise! Ako'y munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Nanay, tatay, salamat sa mga ginutil nga tuba taga-adlaw, buntag. Pagbuhat ka tatay ginutil, painom sa ako para motambok kay payat kayo ko. Love, Mark. Ngayo'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Digos Flower Shop, delivering happiness. Namoy ka mag-anak sa kuan ma'am, Canada ang trabaho? Sa diyang gi-order. Kuan, furniture, dining table ug bangko. Tapos napay ka ng kuan ma'am, hanging cabinet isa. Kay Sir Agustin M. Puerto. Saya nakapangalan. Kinsa day pangalan sa kanad dyan? Manang raman to'y kuan dito ma'am, kabutang sa resibo na mo. Ano to Sir Agustin ma'am? One eternity later. Sir, mayong hapon. I-deliver mi sa katong gi-order ni kuan, ma'am. Manang ramay nakabutang sa mong resibo. Kaila kanya sir? Kaso sa Canada trabaho. Kaila ka to? Ano to ni mo anak? Deliver mi sa yang gi-order sa kuan sir, sa mga furniture. Mga bangko, lamisa ug kanang hanging nga kabinet. Nakabalo ba ka? Gingnan ka niya? Bo pag sir? Wala kanya gingnan daan dai nga karon i-deliver. Unsa man tanawon unsa nimo? Tanawon isa. Okay, og tanawon nimo. Sige, tanawon sa nato. Ale, tanawon na to sir, imong kuan. Basta dig makauyon ka. Akong sapat na salita, walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayong kayo'y matanda na. Nya, kami lang Abreu, ikaw. Kami lang tay. Tara. Surprise! Sir, nay, mayong hapon. Bago may magsugod, magpaila-ila sa amin. Kami ang EM Digos Flower Shop. So naamay diri karon para ihatod ning sorpresa alang kay sir ug sa imo good ma'am. Ug karon manganta pag-usap og happy birthday song para kay sir ug kay ma'am. Kanta bi. Happy birthday to you. Yan na. Siguro dito mo. Nandito ba ito? Meron. Okay sir, pag-wish sa sir dayon tayhupa ang kandila. Okay, happy birthday sir. So sir, kinsa man imo ang hinala nga nag-ilad sa imo abi ni Mugnara ni? Mga anak. Ha? Mga anak. Mga anak. So naa sila yung mensahe ma'am ha, basahon ma'am. Mao na lang mensahe sir. Ana siya. Tatay, nanay, salamat sa inyong pag-alaga Music. sa ako sa una. Naapa ko sa inyo nagpuyo. Giisip ko ninyo nga anak. Og sa inyo na ako na-feel ang second family. I love you so much sa inyong duha, nanay ug tatay. Ako isa sa inyo karon nga kung maabot ang time nga matigulang mo duha ni tatay ug nanay, ako ang mag-alaga sa inyo duha. Promise na ko sa inyo og dili na ko mausab sa inyo. Tatay, nanay, kamo akong inspiration. Nanay, tatay, salamat sa mga ginutil nga tuba taga-adlaw. Nabuntag. Magbuhat ka tatay ginutil, painom sa ako para motambok. Kay payat kayo ko. Love, Mark. So si Mars sir, nagpadala to sir. Birthday tayo, naunta. Mga pahingnaot kay tatay. Nagkakay panglabas. May pang...
Wala lang. Kato lang? Birthday tayo. Kayo, Tay. Thank you sa mga gifts na sa una, sa pagka-birthday na, sa time na, dumating na, sa mga 150% sa ikan sa mga ina-appreciate na ko, Tay. Love you so much. Kato lang? Ah, isa. Wish na ako kay tatay kay Yunta. Tagaan pa siya gas na kinabuhi. And iyang mga gusto ma-achieve sa life. Ma-achieve ba niya? Tas iyang mga wish na gusto niya mabuhat sa pamilya niya. Iyang pang ma-pastar iyang mga apo. And sa ilang relationship nila marag okay man silang tanan, silang duha. Hinaot na magpadayon na sila sa ilang pagigugma o sa pag-abot sa mga blessing. Pasalamat ko sa nag-surprise ane. Thank you kayo. Happy birthday, Tay. Kato lang, sir? Tay, kayo man naman sila tanan, Tay, no? Ano sa may masulti ni mo sa nagpa-surpresa sa mga karon? Salamat. Kailangan Pagtahod na mo na amahan mo niya. Kato lang, sir? Ikaw, ma'am. Ano sa may masulti ni mo, ma'am? Ang pasalamat nga daghan kayong salamat ni mo day. Salamat kayo sa imong kayo na mo. Anong tuo mi nga walang gyud mo paminawa pero naghandom pag yun ay nagkaramo. Aura to. Ito lang? Salamat kayo. Okay, happy birthday. Pag-usap. Picture sa tama, ma'am. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doon. Ang Bigos Flower Shop lang doon.